Uy, kapit anak asa ka paingon. Basta na imong dala. Uy, saman mo lang. Basta na imong dala. Ay, manghatag og ayuda dito sa sulod. Uy, kanay imong ayuda, dili ka magsigig adto dito. Kanan. Kami dito, gutom kami dito ba? Kami mo na lockdown. Din dito ka mo to sing parinte. Manang maghulat mo sa inyong turno. Uy, magulat. Unsa magulat kay nga gutom mo na ni. Mira na, ambi na di. Tanawa na ho. Mo tanawa. Tanawan dagway ni mo kapitana ho. 2022 pa ni. Imo man ning kwarta. Kuya, kwarta ni sa gobyerno. Pero imo ning gihimo nga imong ayuda. Aron ikaw maka down. Na manggod, ako manggod ng ibang hatag, ibang ayuda ko manggod. Sa kamo maghulat mo sa inyong turno. Dili na imo, muundang ka na sa imong pagka kapitana. Muundang ka. Ano manggod nimo? Dili pwede muundang ka. Ambi ng mga ayuda, dalo na mo ni sa amo. Dalo Pa isa ha, maghulat sa akin tingali sa paong sa karon. Sige, testingin og saka. Kaluan ka. Uy. Ho, Ay, lang. Sige. Makasukol mo gyud kanimong tiguang na ba? Makasukol mo testingin. ba? Testingin tigong. Maghulat ka sa imong turno. Ayaw ko sige. Sinirap. Dili may amina. Dalong guling. Kay gutom kayo ni Kuha ang dalong ko ning ayuda. Kung maghatag sa mga tao, kauban nga walay kaon. Kay wala na ni gutom kay dite. Amo ni kay minti lang ni way ayuda. Kami ni lockdown dite. Wala ni ayuda. Itong tiguang mo, isog kay sa nga tanan. Di man makahulat. Hoy! Lagi mo balik pamunit! Imo na! Pamunit din na ha! Ang na! Paghatag ko pagaling ito, gamay naman lang galing ni. Hangul mong galing. Daghang opisyal, mga kurakot, mga hinabang, ilang gihakot, di katabangan, bisag alaot, kinsay katawhan nga di maglagot, ubang politiko, mga kurakot, ang mga rasyon, ilang gihakot, basta eleksyon, kusog magpakyot, buotag nawong, balhiboon o kamot, kung di kasuod yod, perting malasa, bisag galisod, o di ka malista mga